Magampo ta. Balaan ug maluluyon nga Amang Dios, nagapasalamat kami kanimo uban sa imong bililong gahom, grasya ug gugma. Giluwas mo kami. O kami kinasingkasing nga nagapasalamat kanimo sa pagiya o pagpanalipod kanamo. Aron kami mabuhi sa nabilin sa among kinabuhi sulod sa imong balaan nga iglesia. Sa paglabay sa matag adlaw, tagi kami o kaalam aron among masabtan pag-ayo kung unsa kadako ang imong grasya o gugma kanamo. Pugni kami nga dili mababagan sa mga lumalabay, walay kahulugan o walay pulos nga mga butang niini nga kalibutan. O tultuli kami sa imong dalan. Niining nakagubot nga kalibutan, pukawa o gihay kami aron matuman namo ang among mga buluhaton ingon nga asin ug kahayag sa yuta. Samtang kami nagkinabuhi sa katapusang mga adlaw, hatagi kami og kaalam sa pag-ila sa mga panahon pinagi sa imong pulong ug sa pagdawat og instruksyon kung unsa gayud ang gikinahanglan ining katapusang mga adlaw. Misalig kami kanimo o kinasingkasing nga nangayo sa imong giya. Nagapasalamat usab kami karong adlaw sa bililong grasya nga nagtugot sa mga kaigsuonan nga naluwas nga magtapok sa usa ka dapit, makig-ambit sa panag-uban ug adunay panahon sa panalangin nga magkauban. Nining orasa kami naghangyo nga imo kami tabangan nga makaila kanimo nga mas lawom pinagi sa imong pulong. Hinaot nga kini nga usa ka bililhon higayon din ato ikulit sa atong kasing-kasing ang dili masukod nga bili sa pag-ila kang Hesukristo. Adoy makaigsuonan sa dili malikayan nga mga hinungdan, dili na mo makauban karon bisan asa man sila karon ug unsa man nang gikahimtang. Ginoo palihog ang pingi, bantay ug giyay sila aron dili sila mawad-an sa ilang pangandoy sa imong grasya ug gugma. Nining panahona, bugos kami nagasalig sa balaan nga espiritu. Nga dunay pagpasalamat, among gihalat kini nga pagampo sa ngalan ni Hesus nga nahigugma kanamo ug nagbantay kanamo. Amen. Atong ablihan natong mga Biblia sa ikaduhang Pedro chapter 3. Ikaduhang Pedro chapter 3 verse 18. Basahan natin ni siya dungan. Ikaduhang Pedro chapter 3 verse 18. Apan managtubo kamo diha sa grasya ug sa pag-ila sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Kaniya ang himaya karon ug ingon man sa walay katapusan. Amen. Kumusta man mo? Bugnaw kayo ang panahon. Pipila na kaadlaw ang milabay sukad sa pagsugod sa ting pamulak. Ang temperatura mius-us ubos sa 0 sukad sa pagsugod sa ting pamulak. Ug kini nga katugnaw dili mawala. Kini daw nagpahibalo sa katapusan sa ting tugnaw nga labaw pa. Samtang nagkaduol ang katapusan, ang ubang mga katalagman mas mamatikdan. Adunay usa ka butang nga angay natong naon sa katapusan sa ting tugnaw. Ang bersikulo sa Biblia nga atong gibasa karon mao ang katapusang sulat nga gisulat ni Apostol Pedro. Adunay duha ka sulat nga gisulat ni Apostol Pedro sa Biblia. Ang una kay ang unang Pedro ug ikaduha ay ikaduhang Pedro. Ang kapitulo nga atong gibasa karon mao ang ikaduhang Pedro, ang katapusang sulat. Adunay tulo lamang ka kapitulo nini nga sulat ug ang katapusan nga kapitulo mao ang kapitulo 3. Ang katapusan ni bersikulo mao ang 18. Sa gusto ko nga atong unaon ang katapusang bersikulo sa katapusang kapitulo sa katapusang sulat sa bersikulo karong adlaw. Sa pinagi ni nga bersikulo, ito makita kung unsa ang mahitabo sa katapusan ng mga panahon ug unsa ang labing gikinahanglan ug grabe nga butang nga kinahanglan natong maangkon sa katapusan ng mga panahon. Giingon niya kini mao ang pagkahibalo kang Hesukristo. Busa, pinaagi nining mensahe karon atong tan-awon kining duha ka butang. Ang katapusang panahon ug ang pagkahibalo kang Hesukristo. Nang hinaot ko nga kini ang panahon nga atong hunaon kung unsa nga matang sa butang ang kinahanglan natong ipadayon ingon nga mga Kristohanon ug kung giunsa nato pag kinabuhi ingon nga kita nagkinabuhi sa katapusan nga panahon. Una sa tanan, ang tuig 2025 ang panahon nga atong gipuy-an karon gisgutan isip patapusan sa panahon. Nakadungog ko og usa ka butang sa balita, usa ka meteorologist ang nagisgot niini kaniadto.
ug siya miingon, karong Abril atong masinati ang kainit nga wala pa masinati sa katawhan kaniadto. Siya miingon ini, busa kung atong tan-awon ang mga pahayag karong panahona, adunay daghan nga ingon ka grabe nga mga pahayag. Ang mga pahayag sama sa usa ka butang nga wala pa nato na sinati kaniadto, gisgutan sa daghang mga tuig na karon. Sa katapusan sa miaging tinginit, aduna usab niini nga panultihon. Kini nga tuig mo ang labing bugnaw nga adlaw sukad. Sa pagtan-aw nining nagkalinlaing mga bahin, murag tin-aw nga kining kalibutan na nagpadulong sa katapusan sa panahon. Bisan pa, nanginaot ko nga kita mga Kristohanon, kinahanglan magunahuna kung giunsa ang tuig 2025 mao ang tinuod nga katapusan sa panahon gikan sa panan-aw sa Biblia. Sama sa giingon ni Jesus sa Mateo chapter 16 verse 3, mahibalo kamo mag-ila sa kalainan sa dagway sa langit, apan dili kamo makaila sa mga ilhanan sa mga panahon. Importante nga mahibaw-an kung unsa klase sa panahon ang atong gilihukan. Mao nga gibahin sa Biblia ang kasaysayan sa panahon sa wala pang maabot si Jesus o sa panahon pagkahuman mianhi si Jesus. Gibasik kang Jesus. Ang panahon sa wala pa moanhi si Jesus kay ang panahon sa konsensya gikan kang Adan hangtod kang Abraham. Ug ang panahon sa mga taong gipili o ang panahon sa kasuguan kay gikan kang Abraham hangtod kang Jesus. Milabay na kadto nga mga panahon. O giingon sa Biblia nga ang panahon nga atong gilihukan kay ang panahon sa grasya. Giingon sa Biblia nga kini ang panahon sa grasya, ang panahon sa iglesia ug ang panahon sa mga hentil. Kini nga panahon kay dili magpadayon hangtod sa hangtod. Si Jesus kay namatay, nabuhi pag-usab ug misaka sa langit ug miingon nga siya mobalik. Busa ang panahon sa grasya kay hangtod lang sa pagbalik ni Jesus sa kawanangan. Ug moabot ang 7 ka tuig nga kasakit kung si Jesus kay mobalik sa kawanangan ug mobalik sa yuta. Ug ang pagbalik usab ni Jesus sa yuta, usbon pagbuhat sa Dios kini nga kalibutan ug si Jesus ang magmando niini nga kalibutan sulod sa 1,000 ka tuig. Ug kung mahuman na ang 1,000 ka tuig, ang tibuok kalibutan kay mahanaw ug mabahin sa walay katapusan nga langit ug walay katapusan nga impierno. Mao kini ang pagkabahin sa panahon nga giingon sa Biblia. Sigurado gyud nga nabuhi ta sa katapusan nga parte sa panahon sa grasya. Bisan pa man, gusto nako nga susiyo nato ang kamatuoran nga ang tuig 2025 kay ang katapusan nga parte sa panahon sa grasya gikan sa panan-aw sa Biblia. Ang Ezekiel chapter 38 ug 39, sa daang tugon kay mahitungod sa giyera sa katapusan nga adlaw. Ang katapusan nga giyera kay mahitungod sa papakig-away sa Israel sa mga kalyansa sa Russia. Ug sa katapusan, ang tanan nga mga tao kay mga guba sa giyera nga nuklear. Mao kini ang sulod sa Ezekiel chapter 38 ug 39. Pagkahuman, para masuklan sa Israel ang gamhanan nga mga nasud sa Russia ug ang makauban ani, ang mga Israelita nga nakatibulaag sa tibok kalibutan kay kinahanglan nga mobalik. Ang nasud kay kinahanglan mahimong gawasnon ug pagkahuman, ang gawasnon nga nasud sa Israel kay kinahanglan nga mahimong kusgan para masuklan ang Russia. Busa ang Ezekiel chapter 36 kay usa ka propesiya mahitungod sa pagbalik sa yuta sa Israel. Ug ang Ezekiel chapter 37 kay mahitungod sa pagbalik sa mga Israelita. Kinahanglan kini nga panahon kung asa ta nabuhi nahimong gawasnon ang nasud sa Israel niadtong May 14, 1948. Ang pagpatibulaag sa mga Israelita kay nagsugod niadtong 722 BC. Sa diha nga naguba ang amihanang Israel pinagi sa imperyo sa Assyria nga nagpatibulaag sa napulo ka tribo sa Israel sa amihanan sa tibuok kalibutan. Ug ang Juda sa habagatan kay naulipon pinaagi sa pagsakop sa Babylonia niadtong 586 BC. Mao nga ang mga Israelita kay nagsugod nga nakatibulag sa tibuok kalibutan halos 2,600 ka tuig na ang milabay. Ug niadtong AD 70 pagkahuman ilansang si Jesus ug nabuhi pag-usab, ang Israel kay hingpit nga nalaglag ug ikalat sa tibuok kalibutan pinaagi ni Roman General Titus. O niadtong AD 135 si Emperador Hadrian kay nagbuhat og balaod nga ang mga Israelita kay dili pwede mopuyo sa yuta sa Israel. Mao nga sila kay hingpit nga gipatibulaag. Ug hangtod May 13, 1948 kay walay nasud nga Israel. Kung nagpabilin kini nga ingon ani hangtod karon, ang ideya sa giyera sa Russia batok sa Israel kay dili kini mahimong tinuod para kanato.
Pero ang mga Israelita nga gipatibulaag sa tibuok kalibutan kinaangkon ang ilang pagkagawas nun nga nasud niadtong May 14, 1948. Ug niadtong June 7, 1967, nabawi nila ang ilang pinakaimportante nga lungsod, ang Jerusalem. Ug nabuhi ta karon ani nga panahon. Ug niadtong December 7 to 2017, giila ni US President Trump ang Jerusalem ingon nga kapital sa Israel. Walay bisan kinsa nga presidente ang nakabuhat sama ani. O iya kining gibuhat sa iyang unang termino. O kita karon kay nabuhi sa ikaduha nga higayon sa pagkapangulo ni Trump. Kung asa mibalik siya usab sa iyang pwesto. Kung lantaw ninyo kining mga butang giingon ni Jesus sa ebanghelyo ni Mateo chapter 24 verse 32, karon magtuon kamo sa sambingay gikan sa kahoy nga higera. Kung ang iyang mga sanga manalinsing na o mamuklad ang mga dahon, himbaluan ninyo nga haduol na ang tingadlaw. Ingon usab kamo, kung hikit-an ninyo kining tanang mga butanga, hisayran ninyo nga ang anak sa tao haduol sa mga pultahan. Bot pasabot ani, kung makita na ninyo ang pagbalik sa nasud sa Israel, naangko na sa Israel ang pagkagawas nun niadtong 1948 ug nabawi na ang Jerusalem niadtong 1967. Niadtong 2017, ang Jerusalem kay giila ingon nga kapital. Kung hikit-an ninyo kining tanang mga butanga, hisayran ninyo nga ang anak sa tao haduol sa mga pultahan. Mao nga aduna kitay biblikal nga basihana niini nga panahon kung asa kita nabuhi 2025 sama sa katapusan nga panahon. Ang panahon sa katapusan kay taas ka panahon sa realidad o wala ta masayod kung unsa kini kadugay. Tungod kini anaa sa pagdumala sa Dios sama nga kita anaa pa sa eskwelahan. Ang usa ka adlaw sa eskwelahan kay dili nato matawag nga mga adlaw sa eskwelahan o school days. Kini kay sama nga kita kay naa sa junior high school. Kini kay sama sa 4 ka tuig sa junior high school. Sama ining 4 ka tuig nga naa sa sulod sa panahon sa junior high school, adunay natakda nga panahon nga ang Dios lamang ang nakabalo sa katapusan. Adunay panahon ang tanan nga mga butang. Gingon pod ni Jesus sa ebanghelyo ni Mateo chapter 24 verse 14. O igawali kini mayong balita sa harian sa tibuok kalibutan aron sa pagpamatuod sa tanang mga nasod. Ug unya mag-abot ang katapusan. Ug nining panahon na gingon sa verse 12, ug tungod kay ang pagkamalapason magadugang, ang gugma sa kadaghanan magabugnaw. Ug gingon ni Apostol Pablo sa ikaduhang Timoteo chapter 3 verse 1, nga sa katapusan mga adlaw moabot ang mga makalilisang panahon. Ang katapusan sa panahon kay gipasabot sa daghan nga kalilain nga paagi para ani unsa man ang talagsaon nga panghitabo sa katapusan nga panahon nga atong ginuhana karon. Atong butang bookmark sa ikaduhang Pedro, moadto ta sa Isaias chapter 5 verse 20. Dungan nato sa pagbasa sa Isaias chapter 5 verse 20. Alaot kanila nga nagangalan sa dautan nga maayo ug sa maayo nga dautan nga nagabutang sa kangit-ngit nga ilis sa kahayag ug sa kahayag nga ilis sa kangit-ngit ug nagabutang sa mapait nga ilis sa matamis ug ang matamis nga ilis sa mapait. Ang dautan kay dautan ug ang maayo kay maayo sa realidad. Ang maayo dautan kay dili pwede itandi. Ang kahayag ug kangit-ngit kay dili ikatandi. Kung kita mo tan-aw sa kangit-ngit o moingon, kini mas hayag kaysa hayag. Ang maong pagtandi dili madawat. Atong itandi ang kahayag sa kahayag. Atong itandi ang bituon ngadto sa bituon. O kita moingon, kita nga kini nga bituon mas hayag, kini nga bituon mas hayag. Ang kahayag ug ngit-ngit dili ikatandi. Apan kung atong tan-awon kining katapusan sa panahon, ang Biblia nag-ingon nga nagangalan sa dautan nga maayo ug sa maayo nga dautan nga nagabutang sa kangit-ngit nga ilis sa kahayag ug sa kahayag nga ilis sa kangit-ngit ug nagabutang sa mapait nga ilis sa matamis ug ang sa matamis nga ilis sa mapait. Ug giingon nga ang usa ka bakak mao ang kamatuoran ug ang kamatuoran mao ang usa ka bakak. Kini ang labing inila nga panghitabo sa katapusan sa panahon. Ug ang hinungdan ini tungod kay ang mga tawo nahubog sa usa ka butang. Adunay usa ka butang nga kulang. Mga kita nagpuyo sa usa ka panahon din walay pag-ila kung unsa ang husto o kung unsa ang sayop. Unsa ang sumbanan ug unsa ang lagda ug unsa ang katapusan sa panahon. Atong tan-awon sa Isaias chapter 28
Isaiah chapter 28. Akong basahon sa verse 7. Ug bisan pa kini sila nagatango-tango tungod sa vino o nagasamparay tungod sa maisog nga ilimnon, ang saserdote o ang mga manalagna nagatango-tango sa maisog nga ilimnon. Sila gipanglamoy sa vino, sila nagasampay tungod sa maisog ilimnon. Sila nangasayop sa pagtan-aw, sila nang hipangdol og sa paghukom. Kay ang tanan nga mga lamisa nangapuno sa sinuka ug kahugawan. Hangtod nga wala nay dapit nga malinis. Ang makapatingala kay dili lang ang mga tao ang nahubog sa bino ug ang hudyaka, kundi ang mga pari, mga propeta ug mga pangulo usab nga nangulo kanila. Ingon nga resulta, ang Dios miingon nga ang mga maghuhukom masayop usab sa diyang sila mohukom. O kini giingon, walay dapit nga walay kahugawan. Ug naingon usab, ang tanan nga mga lamisa napuno sa suka. Mo kini giingon dinhi. Atong lantawon sa Jeremias, pagkahuman sa Isaías, adto ta sa Jeremias chapter 4 o Jeremiah chapter 4. Giingon dinhi. Jeremiah chapter 4 verse 22. Atong dunganan sa pagbasa. Jeremias 4:22, kay ang akong katawhan mga buang-buang, sila wala man nagpakailakan ako, sila hungog nga mga anak, o sila mga walay sa labutan, sila mga makinadnamon sa pagbuhat o kadautan, apan sa pagbuhat og maayo sila walay kahibalo. Ang makapakurat nga kinaiya kanila mao nga sila adunay makapatingala nga kaalam sa pagbuhat og dautan, sa pagpamakak, sa pagbutang-butang sa uban, sa pagbuhat sa maong mga butang, apan sa pagbuhat og maayo sila mga walay kahibalo. Ang hinungdan nga kini mahitabo tungod kay wala sila'y mga sumbanan. Kini tungod kay ang mga tao wala mahibalo kung unsa ang maayo ug dautan. Tungod kay sila naglibog, busa, mao kini ang iyang gisulti dinhi sa chapter 5. Chapter 5 verse 21, akong basahon. Sa Jeremias chapter 5 verse 21, pamatia karon kini ubang buang katawhan ug mga walay sa labutan nga adunay mga mata ug dili makita, nga adunay maigdulongog ug dili makadungog. Karon ang gipasabot sa Dios mao ang balas sa dagat. Ang balas sa dagat dili moadto sa patag sama sa nahitabo hangtod karon. Sumala sa mando sa Dios. Apan ang mga tao nag-ingon nga sila mulapas sa linya nga gitakda sa Dios. Sa verse 22, dili ba kamo mahadlok kanako, nagaingon si Jehovah? Dili ba kamo mukurog sa akong presensya nga nagabutang sa balas aron mahimong utlanan sa dagat? Nga pinagi sa usa ka sugo nga walay pagkatapos? Kini dili makalabang nini. Ubisan ang mga balod dito sa mga sapo-sapo sa ilang kaugalingon. Apan sila dili makadaog, bisan sila mabudahunog, apan sila dili makalabang nini. Ingon ini atong pagkinabuhi. Bisan pa ang Dios naghatag kanila sa diha-diha nga ulan o nalangan nga ulan, sila wala makasabot nya kini mao ang grasya sa Dios. Ug sa verse 26 ping sa 28, kaya sa taliwala sa akong katawhan yakita ang daotang mga tao, sila nagbantay ingon sa mga ngayam nga naghati, sila nagabutang usa ka litag, sila mudakop og mga tao, ingon sa usa ka halwa nga napuno sa mga langgam, mao usab ang ilang mga balay napuno sa mga limbong. Busa sila nahimong dagko o nanghimong bahandianon, sila mintambok, sila migsinaw o sila milabaw sa mga binuhatan sa mga dautan, sila wala managlaban sa katungod sa mga ilo, aron sila muuswag ug ang katungod sa mga hangol wala nila pakanaog ihukom. Atong basaw sa verse 29, dili ba ako muduaw tungod niini mga butanga, nagaingon si Jehovah? Dili bang akong akong kala mga panimalo sa usa ka nasod nga maingon nining katapusang mga adlaw, ang tanan nagkasagol, gubot ug makalibog. Tungod niini, ang mga tao wala na mahibalo kung unsay husto ug sayop. Ang basahon ni Jeremias wala lamang nag-ingon nga mga tao napakya sa paghukom sa husto, apan nga bisan ang ilang mga pangulo napakya sa pagbuhat sa ingon. Tanan kinahanglan nga patas ug patas ang paghukom, di ba? Giingon sa Deuteronomio chapter 1 verse 17, Deuteronomy 1:17, dili ka mo mapili og tao sa inyong paghukom. Kini usab giingon, kung patas ang paghatag og hustisya,
Mapabiling malinawon ug lig-on ang nasod. Apan tungod kay ang mga hustisya wala mahatag sa hustong paagi, ang Dios miingon sa mosunod sa Isaiah chapter 9 verse 16, kay sila nga nagamando nining katawhan mo'y nagapasalaag kanila ug sila mga minanduan nila gipanalaglag. Usa kini sa iladong mga ilhanan sa katapusang mga adlaw. Ang isa pa katimailhan makita sa Psalms number 12. Atong lantawon ang Psalms number 12 verse 8. Atong nidunganan sa pagbasa. Awit o Salmo 12 verse 8. Ang mga dautan nagalakaw sa bisan diin dapit sa diha nga napataas ang kangilaran sa tiliwala sa mga anak sa mga tao. Ang pulong nga dautan nagpasabot sa mga butang nga ubos, bastos o salawayon. Kini mga butanga dili ang nga ipatungha taliwala sa katawhan. Sa pagkatinuod, sila kinahanglan nga mawala gikan sa katiningban sa mga tao. Hinuon, kung ang pagkadautan mabayaw taliwala sa mga anak sa tao, ang mga dautan gawas nun nga magsuroy-suroy o mudaog bisan asa. Ang laing hubad nga nag-ingon nga ang daotang mga tao naglakaw nga maisugon o masaligon. Kini mo ang usa ka tin-aw nga ilhanan sa katapusan niya mga adlaw. Sa diha nga kini mahitabo, ang matarong nga mga tao mahimong mutago. Sa atong panahon, sa matag nasod, nga atong tanahon, atong makita nga walay tinuod nga matarong nga mga tao. Ang sabot pasabot niini, nagpasabot nga walay mga lider nga makagiya sa katawhan sa hustong paagi. Mao ni ang realidad sa atong panahon. Karon mobalik ta sa Proverbs chapter 28 verse 2 o Proverbio o Kawikaan 28 verse 2. Tunganan naton isa pagbasa. Proverbs chapter 28 verse 2. Kaysa kalapasan sa usa ka yuta, daghanan ang mga prinsipe ni ana, apan pinagi sa mga tawo nga may salabutan og kahibalo ang kahimtang niini pagalugwayan. Sa diha nga yuta anaa sa pagsukol, daghang mga tingog ang gipatugbaw ug ang mga pangulo mudaghan. Ang matag usa nagsulti gikan sa laing lugar. Ang matag usa nagpataas sa ilang kaugalingon nga tingog. Mao ni ang sitwasyon sa atong panahon. Sa verse 12, sa diha nga mga matarong makadaog adunay dakong himaya, apan sa diha nga mga dautan motindog ang mga tawo manago sa ilang kaugalingon. Nagpuyo kita sa usa ka panahon diin ang mga tawo nagtago. Kini may usa ka lahi nga ilhanan sa katapusan mga adlaw. Tungod niini nga mga panghitabo, ang mga leader nga mao untay mugiya sa katawhan sa usong dalan apan tanan kay nalinlang. Mao kinang gingon sa Isaiah chapter 9 verse 16, kay sila nga nagmando nining katawhan mo'y nagapasalaag kanila og sila midan duan sa gipanaglag. Sa Mateo, si Jesus mitudo sa templo mingon. Sa Mateo 24 verse 2, walay bato dinhi nga gigabilin sa ibabaw sa usa ka bato nga dili pagatumpagon. Unya, nangutana matinun-an. Sa verse 3, isulti ka namo kanus kining mga butang nga mahitabo ug unsa ang ilhanan sa imong pag-anhi sa katapusan sa kalibutan. Sa pagkatinuod, ang katapusan nga mga adlaw mao ang panahon sa dakong limbong. Kini dili katuuhan o malimbongon. Ang Biblia nag-ingon sa Isaiah chapter 19 verse 15, wala na bisan unsang buluhaton alang sa Ehipto nga mahimo nga ulo kon ikog, palwa kon banban. Kini nagpasabot nga ang ulo ug ang ikog, sanga ug ang palma ug tangbo managsama. Ang kaalam ug kahibalo nahanaw. Ang mga tawo wala na mahibalo kung unsa ang husto ug sayo. Mao kini ang kahimtang sa kalibutan nining katapusang mga adlaw. Kung atong tanaw ang kasaysayan sa mga Israelita, atong makita nga dunay mga koneksyon sa katapusang mga adlaw alang sa nasod sa Israel. Usa sa labing representatibo nga mga pananglitan mao ang panahon sa hiusang gingharian ubos ni Haring Saul, Haring David o Haring Solomon. Apan sa 930 BC namatay si Solomon ug ang gingharian sa Israel nabahin sa duha ka nasod. Susama sa pagkabahin sa Korea karon. Ang katapusang hari sa nagkahiusang gingharian mao si Haring Solomon. Kini si Solomon, ang Dios mismo nagsulti kaniya sa unang hari 3:11 to 12. Ug ang Dios mingon kaniya, tungod kay nangayo ka nining butanga ug wala mangayo alang sa imong kaugalingon sa taas nga kinabuhi, ni mangayo og mga bahandi alang sa imong kaugalingon ni sa kinabuhi sa imong kaaway, apan nangayo alang sa imong kaugalingon sa salabutan sa pag-ila sa hustisya. Ania karon ako nakabuhat sumala sa imong pulong, tan-awa. Ako nagahatag kanimo usa ka maalamon og masinabtanong kasing-kasing sa pagkaagi nga walay sama kanimo sa mga nanghiuna kanimo, bisan sa sunod kanimo walay motindog nga sama kanimo.
Si Solomon nagmando sa nasod uban ang talagsaong kaalam. Gamit kini ang kaalam. Iyang nahuptan niya kini kalinaw sa silangang mga nasod. Dili pinagi sa gubat, kung dili pinagi sa politikong pakiguli. Ilabi na pinagi sa pagminyo o langyaw mga prinsesa. Kini usa ka estratehiya aron papadayon sa kalinaw nga walay pagpaaga sa dugo. Apan tungod niining politikanhong kaminyoon, ang impluwensya sa langyaw nga mga nasod misulod sa Israel. Ang kausaban nahitabo sa dihang kining langyaw nga mag-asawa nagpaysalaag sa kasing-kasing ni Solomon. Kini natala sa Biblia sa Unang Hari 11 verse 3. Ug ang iyang mga asawa nakapaliso sa iyang kasing-kasing. Gikuha sa langyaw nga babae ang tanagsaong kaalam ni Solomon. Ang kaalam magihatag sa Dios sa kaniya samtang nawad-an si Solomon sa iyang kaalam ug sa labing talagsaon nga mga butang nga iyang nahimo, mga paghimo nga Dios mismong Dios sa mismong dapit sa nagbarog nga templo sa Dios. Atong lantawon sa Hoseas chapter 4. Patalinghog sa pulong ni Jehova kamo mga anak sa Israel. Kay si Jehova adunay pakiglalis sa mga pumuluyo sa yuta. Tungod kay walay kamatuoran ni kaayo ni pag-ila sa Dios dinha sa yuta, walay lain kundili ang pagpanumpa ug ang pagpamakap ug ang pagpapatay ug ang pagpangawat ug ang pagpanapaw mao lamang ang milukok. Sila nanulis ug nagamit ang dugo sa dugo. Ang pangunang isyu mao ang kakulang sa kahibalo sa Dios. Tungod niini ang kalaglagan miabot sa yuta. Sa Hosea chapter 4 verse 3, musa ang yuta magabangutan ug ang tanan nga puyo kaniya magakaniwang. Uban ang mga mananap sa kapatagan ug sa mga langgam sa kalangitan, oo, ang mga isda sa dagat pagkakuhaon usab. Busa ang Dios nagapadayon sa pagkisulti kang propeta Isaías. Sa verse 6, ang akong katawhan ginalaglag sa kakulangan sa kahibalo. Tungod niya nagisalikway ang kahibalo. Gisalikway ko usab ikaw, aron ikaw mahimong saserdote kanako. Sanglit imong hingkalimtan kasiguan sa Dios ug ako usab makalimot si imong anak. Nalakip ang mga habagatang Juda sama sa mga amihanang gingharian sa Israel nalaglag tungod sa kakulangan sa kahibalo sa Dios. Ang habagatan katapusan, ang habagatan naging harian nagatubang sa mga samang kapalaran mao kinang kini sa katapusan mga adlaw nga ang mga tawo malaglag tungod sa kakulang sa kahibalo sa Dios, dili ba? Ang katapusan ng mga adlaw sa Israel sa panahon ni Hesus, usa ka kahulugan ang panahon ni Hesus sa katapusan mga adlaw sa mga Israelita. Isalikway sa mga Hudyo si Hesus ug gilansang sa krus human sa iyang pagkabanhaw, pagkayab, ang kapatan katuig milabay. Sa AD 70, ang Romanong general nga si Tito milaglag sa Israel. Ang Biblia miingon nini sa Roma chapter 10 verse 2 paingon sa 3. Dungan na nato sa pagbasa. Sa Roma chapter 10 verse 2 paingon sa 3. Dungan nato ni sa pagbasa. Roma chapter 10 verse 2 paingon sa 3. Ako nagapamatuod kanila nga sila adunay kakugi alang sa Dios apan dili sumala sa kahibalo. Kisanglit wala nila isayri ang pagkamatarong sa Dios o ginapaninguha nila ang pagtukod sa ilang kaugalingon. Wala sila magpasakop sa pagkamatarong sa Dios. Sa kaniadtong panahon, ginahatag sa Dios sa mga Israelita ang mga kasulatan. Pinagi sa pulong sa Dios, kinahanglan silang magtinguha sa pagsabot sa iyang kabubuton. Ang mga eskriba o mga pari mo'y responsable sa pagtudlo niini nga kamatuoran sa hustong paagi. Apan, unta sundon na pagkamatarong sa Dios, gitinguha nila ang natukuron ang ilang kaugalingon nga pagkamatarong. Kinimbakak, nakadasig, nga walay kahibalo, mitultol kanila sa pagsalikway kang Hesus. Sa katapusan, may resulta sa kalaglagan. Bisan pa niya gingon sa Biblia nga dili gusto sa pari mahibalo sa balaod sa Dios. Kini usa ka katingalahang pagpahayag dinhi sa unang Samuel chapter 2 verse 12. Karon, mga anak ni Eli, mga dautan, wala sila pagtawad sa Dios. Bisan tuod nga aduna sila kahibalo nga angay nilang mahibalan, apan wala sila mangandoy o nangandoy nga makatunan. Kini nagapadayon sa Romans chapter 10 verse 2-3. Ang mga Israelita mauntay ang angay makabalo sa kabubuton ug plano sa Dios pinagi sa Biblia. Mao kanang ilang nasabtan bahin sa Dios pinagi sa Biblia.
Ang pinakadakong kahibalo gikan sa kahibalo sa Dios sa Biblia mao ang kahibalo kung kinsa si Kristo. Ang hinungdan nganong gihatagan kita sa Dios o kasuguan mao aron ipasabot kung kinsa si Kristo. Bisan pa niana nakalimot sila kang Kristo, naningkamot sila sa pagsunod sa kasuguan. Giingon sa Biblia, tungod sa ilang pagkawalay kahibalo sa pagkamatarong sa Dios o sa ilang paningkamot sa pagtukod sa ilang kaugalingong pagkamatarong, wala sila mapasakop sa pagkamatarong sa Dios. Sa matag higayon nga makita nato ang Israel, makita usab nato ang pulong. Ang akong katawhan nagapukan tungod sa kakulang sa kahibalo, kay ikaw mibiya sa kahibalo. Ang akong katawhan nagapukan tungod sa kakulang sa kahibalo. Unsa hinungdan ngano nga ang Israel mapukan o napukan tungod kay wala sila kahibalo. O wala sila kahibalo. Sa atong henerasyon, sa katapusan mga adlaw, kini ba para lang sa mga Israelita? Dili kini para lang sa mga Israelita, kundi para usab sa tanang makatawhan sa kalibutan. Tinuod nga ang kalibutan magapadulong sa porma sa katapusan mga adlaw nga daan ng gitakda sa Dios. San pa niana, wala mahibalo ang mga tao sa kalibutan, sa kahibalo nga makatabang aron mailhan nato kung kinsa ang Dios. Dili usab sila gustong paningkamutan kini nga may balaan. Labaw pa niana, bisan ang mga Kristiyano dili interesado kung unsay atong gikinahanglan sa katapusan mga adlaw. Kinahanglan natong hunaw-naon kini pag-ayo. Sayod na kita nga ang atong henerasyon ananas katapusan mga adlaw. Sumala sa gingon sa Biblia, bisan unsaon panato kini pagtan-aw. Usaba sa akong gingon ganina, atong makita kung unsang kahimtang sa mga Israelita sa katapusan mga adlaw. Gingon sa Biblia nga sila mapukan sa katapusan mga adlaw tungod sa kakulang sa kahibalo. Akong katawhan magapukan tungod sa kakulang sa kahibalo. Ang tuig 2025, klaro nga apil na sa katapusan mga adlaw. Apan ang mga Kristohanon ba aduna bay kahibalo may tungod sa katapusan mga adlaw? Ug nga matang sa kahibalo? Ang kahibalo nga nakaila kita sa Dios ug sa atong Ginoong Hesukristo aduna bagid ako ing ani nga kahibalo, kinahanglan nato kini nga paghunaw-naon pag-ayo. Tungod kay buhi kita sa katapusan mga adlaw, atong tan-awon pag-usab ay 2 Pedro chapter 3 verse 18. Duha nato sa pagbasa. Apan motubo kamo diha sa grasya ug kahibalo sa atong Ginoo ug maluluwas si Hesukristo. Iya untang himaya karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen. Gingon ni Apostol Pedro, motubo kamo sa grasya ug sa kahibalo sa atong Ginoo ug maluluwas nga si Hesukristo. Kini iyang gisulti sa katapusang kapitulo o bersikulo sa iyang katapusang sulat. Mga igsuon, ang kahibalo gipadayag ingon nga usa ka gahom sa Biblia. Sa Proverbs chapter 24 verse 5, ang maalamon nga tao mas gamahanan kaysa kusgan, ang tao nga adunay kahibalo mas lig-on kaysa may kusog. Sa among unang higayon nga nakaila sa English textbook, adunay usa ka hupong sa mga pulong nga among una nakita. Ang pluma mas gamahanan kaysa espada. Ang espada adunay dakong nga gahom, ang gahom sa mga tao makita sa nagkananlaing porma. Adunay gahom sa militar, gahom sa pisikal, gahom sa ekonomiya, o gahom sa politika. Kini tanan nga mga gahom, mga gahom sakto ba? Bisan pa niana, ang mas gamahanan kay sa tanang gahom mao ang kahibalo. Busa, ipahayag sa Biblia ang kahibalo usa ka gahom. Ang tao adunay kahibalo mas lig-on kaysa may kusog. Ang kaalam o kahibalo tinuod na katingalahan o nga gahom. Ang pinakadakong gahom sa mga tao sa tanang gahom mao ang kahibalo. Nakaton kita may tungod niinigikan kang Solomon. Si Solomon ang may pinakadakong kaalam sa iyang panahon. Siya usab ang may pinakadakong gahom. Sakto ba? Usa sa mga pamahayag may tungod sa kahibalo sa Biblia mao ang gisulti ni Jesus sa mga dalubhasa sa kasuguan. Sa Lucas chapter 11 verse 52, kahapdos kaninyo kamo nga mga magtutudlo sa balaod, kay inyong gikuha ang yawi sa kahibalo, kamo mismo wala mosulod, ug ang inyong gibabagan ang mga mosulod. Dinhi ang kahibalo gipahayag ingon nga yawi sa kaalam. Kung sirado ang usa ka pultahan, dili kita makasulod kung kini nakalak. Sakto ba? Kinahanglan nga aduna kita yawi aron makasulod sa sulod. Magsuon ang pultahan sa langit sarado, dili kini mabukas alang lang sa bisan kinsa. Sila lamang adunay mga yawi makasulod sa sulod. Giingon ni Pedro sa Mateo chapter 16 verse 16, ikaw mao ang Kristo,
ang anak sa buhing Dios. Ngadtong panahon na gisultihan siya ni Jesus. Ihatag ko kanimo ang Yahweh sa gingharian sa langit, bisan unsa imong higutan dinhi sa yuta, paghigutan usab sa langit. Bisan unsa imong pagabuhian dinhi sa yuta, pagabuhian usab sa langit. Sa Matthew chapter 16 verse 19, ang ebanghelyo mao ang Yahweh sa kahibalo. Kita mao ang mga tawo nga adunay kini nga Yahweh. Bisan unsay atong higutan dinhi sa yuta, paghigutan sa langit. Bisan unsay atong pagabuhian sa langit. Kung isang yun natong ebanghelyo, ablihan sa Dios ang kasing-kasing sa mga tao ug tugutan niya sila nga maminaw sa ebanghelyo o maluwas. Sige nga sa Biblia, may tungod sa kahibalo. Busa giingon sa Ecclesiastes chapter 10 verse 10, kung upot mapilong ug walay usang mubayad sa sulab, nan kinahanglan nga iyang pangusgan pag-ayo ang paggamit nini apan ang kaalam apostanon alang sa pagmando. O sa Proverbs chapter 24 verse 6, kay pinaagi sa malamon nga pagmando, ikaw magahimo sa imong gubat ug diha sa panon sa mga pagtambag walay kapildihan. Ang pahayag sa Biblia bahin sa kahibalo o sa kaalam ang puthaw na pilong. Kung ako kini ipasabot sa inyo pamagi, sama kini sa espada o sa atsa, apan kung mugamit kita og espada ug atsa, kung kini mahabol, lisod na kini gamiton. Busa kini nga habol nga puthaw kinahanglan nga hasaon, kinahanglan nato nga makakuha og kahibalo nga nagdugang sa kaalam ug kahibalo. Kini nga kaalam, kini ang kaalam, kinsa man ang kaalam, siya si Jesus. Busa ang Biblia nag-ingon bahin sa Espiritu sa Dios sa Isaiah chapter 11 verse 2, ug ang Espiritu sa Ginoo magapadayon kaniya, ang Espiritu sa kaalam ug sa pagsabot, ang Espiritu sa tambag ug sa gahom, ang Espiritu sa kahibalo ug sa kahadlok sa Ginoo. Ang Biblia nag-ingon nga kini ang Espiritu Santo. Ang pundasyon sa kaalam mao si Jesus. Si Jesus nakabuhat og mga katingalahan mga butang uban siyang kaalam. Ecclesiastes chapter 9 verse 13. Akong basahon. Ecclesiastes chapter 9 verse 13. Ato po ninunganan sa pagbasa. Ako nakakita usab og kaalam ilalom sa adlaw sa ingon ini nga paagi. O kini gipakaingon ko nga halangdon alang kanako. Adunay usa ka gamay nga syudad ug pipila ka tawo sa sulod niini ug dihay usa ka dakong hari nga mianhi batok niini. O gilibutan kini o gitukuran og daghang mga balwarte batok niini. Karon hingkaplagan didto sa sulod niini ang usa ka kabus nga tawo manggialamon ug siya tungod sa iyang kaalam nakaluwas sa maong syudad. Apan walay tawo nga nahinumdum ni adtong tawhanang nga kabus. Unya miingon ako, ang kaalam labi pang maayo kaysa kusog. Bisan pa niana ang kaalam sa taong kabus ginatamay ug ang iyang mga pulong wala patilikmogi. Dinhi kanunay natong makita kini nga sitwasyon sa kalibutan. Kung usa ka dako nga nasod musulong sa mga gagmay nga nasod, imposible kini makalaban kanila. Ug sigurado nga sila pagagubon. Apan kung ang kaalam sa maong gamay nga nasod nakisulti sa mga nga maayo sa hari sa dako nga nasod ug nakabot ang kadaugan batok kanila, usay kini mahitabo. Busa ang kaalam mas lig-on kaysa mga persang militar. Nahibalo kita niini sa kasaysayan ug pinaagi sa pulong sa Dios. Dingon dinhi, apan adunay nakit-an nga usa ka pobre nga maalamon nga tawo ug iyang naluwas ang syudad pinagi siyang kaalam. Unsa man ang kasabot ani? Ani akita sa kapalaran nga ang tanan niya mga tawo sa tong panahon ug ang tanan niya mga tawo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan sa kalibutan kinahanglan nga silutan ug moadto sa impierno pinagi sa pagdani sa ilawom sa gahom ni Satanas tungod sa atong mga sala. Dili ba kita nagpuyo sa kalibutan nga nasod nga gitunglo sa Dios? Apan aron masalbar ang kalibutan, si Jesus nga mao ang Dios miabot sa kalibutan sa porma sa usa ka tawo ug nagantos sa kakabos. Sa tinuod, si Jesus nagpuyo isip anak sa usa ka magukit o karpintero. Ug si Jesus pinagi sa iyang kaalam naghimo og dalan alang sa tanan nga nakatakda sa impierno nga makaduol sa Dios nga Amahan. Naghimo siya og dalan pinagi sa langit, paingon sa langit. Dili ba kining kaalam talagsaon kayo? Kung atong hunahon kini nga kaalam, makita nato nga kini nga kaalam talagsaon gayud. Tungod kay kini nga kaalam dili usa ka butang nga mauna-una sa mga tawo o mahatag. Ang kaalam ni Kristo, ang kaalam sa pagkahibalo kang Kristo, dili usa ka butang nga nagagikan sa mga tawo.
Sa usa ka talagsaon nga paagi, gipasaylo ni Hesus ang tanan natong mga sala pinaagi sa pagkamatay sa krus ug naghimo sa dalan aron makaduol kita sa Dios nga Amahan. Kay giingon mismo ni Hesus sa Juan chapter 14 verse 6, mingon si Hesus kaniya, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaduol sa Amahan gawas pinaagi kanako. Naghimo siya niining katingalahang dalan apan ang mga tawo sa kalibutan wala makabalo niining katingalahang kaalam. Ug sa kaniadto ingon pud kita sa wala pa kita maluwas, di ba? Sa wala pa kita maluwas, wala ta interes sa bisan unsang gibuhat ni Hesus. Wala ta interes kang Hesus. Nakinabuhi kita nga wala interes sa tanang mga gibuhat ni Hesus. Mausab ang mga tawo sa kalibutan nga wala pa maluwas karon. Sama sa gisulti sa kasulatan, walay nakahinumdom niining pobre nga tawo. Mga igsuon, sa kalibutan sa mga dili paluwas, walay nakahinumdom kang Hesus. Walay bisan kinsa nakahibalo kang Hesus. Kung kinsa si Hesus, wala siya nakahibalo unsay iyang gibuhat ug unsay iyang relasyon kanato. Nakinabuhi sila nga wala nagunahuna bahin kang Hesus. Ang labing importante o eksaktong kahibalo alang sa mga tao maong kahibalo kang Hesukristo. Apan ang mga tao nga moadto sa impierno kung mamatay sila karon, walay kahibalo bahin kang Hesus, wala sila bisan musulay sa pagpangita. Musa ang magwawali nag-ingon ini, Ecclesiastes chapter 9 verse 16, apan ako nag-ingon nga ang kaalam mas maayo kaysa kusog, bisan pa sa kaalam sa pobre nga tao ginasalikway, ug ang iya mga pulong dili madungog. Ang kaalam sa pobre, ang kaalam ni Hesukristo ginasalikway. Ang ebanghelyo nga gibuhat ni Hesus wala gidawat sa mga tao. Dili gusto maminaw ang mga tao, mao kini ang panahon nga atong gikinabuhi sa katapusan ng mga panahon. Kini nga sitwasyon walay labihan nga seryoso. Ug bahin sa mga pulong sa malamon mingon siya niini. Ecclesiastes 9:17-18, ang mga pulong sa maalam na hinunggan sa hilom labi pang maayo kaysa pagsyagit niadtong naghari sa taliwala sa mga buwang-buwang. Ang mga pulong sa ebanghelyo ni Hesus madungog sa lalom sa atong mga kasing-kasing nagsulti. Kini nga mga pulong mas maayo pa kaysa mga pulong sa maghukom sa taliwala sa mga buang nga naghilak. Maigsuon kung atong makita kini, mahimo nato nga ikumpara ang mga pulong sa mga maalamon sa paghilak o pagpanuko sa maghukom sa taliwala sa mga buwang. Mahunaw na kita niini sa usa ka higayon. Si Jose nagpuyo isipo sa kaulipon sa balay ni Potiphar sulod sa 13 ka tuig. Nitong panahon na gitintal siya sa yawa. Gitintal siya sa asawa ni Potiphar. Gikuptan siya sa iyang mga sinina. Nga nag-ingon sa Genesis chapter 39 verse 12, dali uban kanako kana nga pulong mao ang pulong sa mga buang. Unsa man nagisulti ni Jose natong panahon na? Unsaon man ako pagbuhat niini nga dakong dautan nga makasala batok sa Dios? Kinsa ang pulong nga mas maalamon ug unsang pulong ang mas maalamon? Naghimo si Haring Nebukadnesar og bulawan gisa tuwa. Naghimo siya dakong isa tuwa nga bulawan nga 60 ka tiil ang kitas-on ug giingnan sila sa pagyukbo ug pagsimba niini. Apan kining tulo ka tawo, si Shadrach, Meshach ug Abednego, wala mohapa. Busa si Hari Nebukadnesar nasuko misinggit. Hatagan yo kamo og usa pa ka higayon. O andam na kamo karon sa paghapa o pagsimba. Niadtong panahon na si Shadrach, Meshach ug Abednego misulti sa hari. Si Shadrach, Meshach ug si Abednego mitubag mingon sa hari, "O Nebukadnesar, kami dili kinahanglan nga mo tubag kanimo niining butanga. Kung mao kana, ang among Dios nga among ginaalagaran makahimo sa pagluwas kanamo gikan sa hudno nga nagdilab sa kalayo. Ug siya nagaluwas kanamo gikan sa imong kamot o hari, apan kung dili ugaling angay mo hisayran ug hari nga kami dili gayud moalagad sa imong Dios, nimusimba kami sa larawan nga bulawan nga imong gipatindog. Unsa kalabaw nga gamahanan ang maong hilom nga pulong
kaysa singgit ni hari ni Bukadnezar. Sa diyang si Pablo midipinsa sa iyang kaugalingon ug misangyaw sa ebanghelyo, ang mga Hudyo mipasaka og mga sumbong batok kaniya atubangan ni Festo ug ni Haring Agripa. Nitong panahon na sa buhat 26 si Festo mingon kang Pablo. Mingon si Pablo nga dili ako buang, labing halangdon nga Festo kun dili nagsulti ako sa pulong sa kamatuoran ug sa kabutan. Sa ingon niya na gingon dinhi ang mga pulong sa usa ka maalamon nga tawo nadungog sa hilom mas maayo pa kaysa singgit sa usa ka pagagulo taliwala sa buang. Bisan pa sa panahon ni Jesus, daghang mga tawo, daghang mga pari, daghang mga leader sa relihiyon ug misinggit nga patyon si Jesus ug ilansang sa krus. Ang tanan nagaingon kaniya ilansang sa krus ug si Jesus misulti sa hilom. Ug si Jesus mingon, amahan pasayloa sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Mga igsuon, kung walay kaalam, dili kamo makasulti ug ingon ni ana nga butang. Ang kaalam adunay talagsaong gahom. Apan bisan unsa pa kusog ang singgit sa kalibutan ug daw unsa kusog nga murag patay kanimo kung ikaw adunay kaalam, kining tanan nga mga butang mahilom. Mao kana ang gahom sa kaalam. Ang kalibutan wala ingon ni ana ang kaalam. Busa kinahanglan natong hunaon kung unsa ang kaalam sa kalibutan ug ang kaalam sa Dios niining panahona. Giingon nga ang kaalam sa kalibutan dili makaila sa Dios. Sa unang Korinto chapter 1 verse 21, kaysa pagtan-aw nga diha sa kaalam sa Dios ang kalibutan pinagi siyang kaalam wala makaila sa Dios. Ikahimot-an sa Dios ang pagluwas ni ato mga nagatuo. Pinaagi sa kabuangan sa pagwali. Sa kaalam sa Dios ang kalibutan wala makaila sa Dios pinagi sa kaalam nini. Maigsuon kining kalibutan na walay kaalam nga nakaila sa Dios. Tungod sa tanang kaalam nining kalibutan sa tanang panghuna-una walay Dios. Sa Psalms chapter 10 verse 4, ang tanan niya nga panghuna-una walay Dios. Walay Dios. Walay Dios sa teorya sa evolusyon ug walay Dios sa materialismo. Walay Dios sa kalibutan sa kahibalo. Ang Biblia nag-ingon nga ang maong kalibutanong kahibalo mo'y kawang nga kahibalo, bakak nga kahibalo, o garbo nga kahibalo. Mga kaigsuonan, ang tanang kahibalo sa kalibutan ikinahanglan lamang samtang nagpuyo nining kalibutana. Ang kalibutanon nga kahibalo mao ang nagtugot sa mga tao sa pagkinabuhi sama sa mga tao. Mao nga mga Kristohanon nanginahanglan kaayo sa kalibutan ng kahibalo. Apan, ang tanan niya kalibutanon niya kahibalo, dili tanan alang sa mga Kristohanon. Ang kalibutanon niya mga tao, adunay tanan. Apan, ang kalibutanon niya kahibalo, dili tanan alang sa mga Kristohanon. Ang kalibutanon niya kahibalo, mao ang katapusan, niya gipahayag sa unang Korinto, chapter 8, verse 1. Karon may tungod sa mga buang hinalad sa mga Diyos, nasayod kita nga kining tanan may kaalam. Ang kaalam nagapaburot, apan ang gugma nagapalig-on. Ang kahibalo sa mga Diyos, kahibalo sa kalibutan, bakak nga kahibalo, kawang nga kahibalo, sa katapusan kining tanan nga mga butang makapasigarbo sa tao. Nahitabo kini. Ang kalibutanong kaalam, bisag dili tanan, atong hunaw-naon kini sa makadiyot. Taliwala sa mga tao nga adunay daghang kalibutanon nga kaalam, sila panagsara mapanubsanon. Kung usa ka tawo adunay daghang kalibutanon nga kaalam, gusto nila nga ipanghambog kini, gusto nila nga ipasigarbo. Kung ikaw adunay daghan nga kalibutanon nga kahibalo, ikaw mo sangpot sa kakapoy. Kini nag-ingon sa Ecclesiastes chapter 12 verse 12, sa pagbuhat og daghan nga mga basahon walay katapusan, ug ang hilabihan nga pagtuon makapabudlay sa unod. Karon, ang atong mga estudyante kinahanglan nga dili maminaw niini ug maguna-una. Unya dili na ako magtuon, dili ka na husto nga konklusyon. Sa pagkatinuod, ang kalibutanon nga kahibalo mutultol kanimo ngadto sa dugang nga kakapoy samtang ikaw magtuon. Kini maoy hinungdan nga bation sa imong lawas ang hilabihang kakapoy. Mao nga ang pagkat-on dili sayon bulhaton. Naghatag kini og kakapoy sa lawas, mao kana ang kinaiya sa kalibutanon nga kahibalo. Bisan unsa pa ang imong kaalam sa kalibutan, dili kini makasulbad sa problema sa kamatayon o sa problema sa akong kalag. Ang solusyon sa akong kamatayon o kalag dili sa kalibutanong kahibalo apan sa kahibalo sa Dios.
Ang kahibalo ni Jesucristo, kini nga kahibalo lamang ang makasulbad sa problema sa kamatayon o kalag. Ang solusyon, wala sa kalibutanong kahibalo. Wala dito. Wala sa kalibutanong kahibalo ang solusyon. Karon atong lantawon sa Isaías chapter 53. Isaías chapter 53. Isaiah chapter 53. Isaiah 53:11, nuha nato sa pagbasa. Siya makakita gikan sa kasakit sa iyang kalag ug matagbaw pinaagi sa kahibalo sa iyang kaugalingon ug akong alagad nga matarong pamatarong sa daghan ug siya mupas-an sa ila nga makasalanan. Pinagi sa iyang kahibalo. Dili ba kini nagtumong kang Hesus? Kana mao si Hesus, pinagi sa iyang kahibalo makabaton og daghan. Ang kalibutanong kahibalo makatabang usab sa uban. Mahimo usab silang matarong sa ubang mga paagi. Matabangan sa ubang mga butang, apan dili kini makasulbad sa problema sa kamatayon. Apan ang kahibalo mahitungod ni Jesucristo. Ang kahibalo ni Jesus mao ang kahibalo nga naghatag og kinabuhi sa daghang mga tawo. Giingon nga si Jesus mao ang pundasyon sa kaalam. Matod sa Proverbs chapter 1 verse 7, ang paghadlok ng Jehova mo'y sinugdan sa kahibalo. Siya mismo ang kaalam. Ug giingon sa Colossus chapter 2 verse 3, nga diya kaniya natago ang tanang bahandi sa kaalam ug kahibalo. Tungod kay Jesus mismo ang kaalam. Ang kaalam ug kahibalo natago diya kaniya. Kinahanglan kitang magkinabuhi nga nakaila kang Hesus. Mao nga Biblia nagsugo kanato apan managtubo kamo diya sa grasya sa pag-ila sa atong Ginoo ug maluluwas nga si Jesucristo. 2 Peter chapter 3 verse 18. Kini nga bersikulo nag-ingon usab nga pinagi sa iyang kahibalo daghan ang mahingpit. Kini nga kahibalo kay kahibalo sa Dios. Dili kalibutanong kahibalo, pinagi sa iyang kahibalo. Iyang gitultulan kadtong gitagana alang sa impierno sa dalan paingon sa langit. Ang kaalam nga nagdala sa mga tao gikan sa impierno padulong sa langit kay dili mao ang kalibutanong kaalam. Busa unsang but pasabot sa pinaagi sa iyang kahibalo? Nagpasabot kini nga dili kini tawhanong kahibalo. Gituman sa Dios ang iyang buhat pinagi sa kaalam nga dili gayud matugkad sa hunahuna sa tao. Mao kana ang but pasabot sa pinaagi sa iyang kahibalo. Busa unsa ang angay natong hunahon? Kung magunahuna ang mga tao bahin sa kaluwasan, kasagaran ilang sabton kini pinaagi sa kalibutanong kaalam. Nagtuo sila nga kinahanglan ni paningkamutan, buhaton ang dagkong mga buhat o mugahin og dugay nga panahon aron makaabot sa usa ka level. Sa ingon nga paagi, nagunahuna ang kalibutan kung unsaon ang pag-angkon sa kaluwasan. Gitudlo sa kalibutan nga tungod kay daghang maayo sa sulod sa tao, kinahanglan nga mabuhi sila nga matarong hangtod sa katapusan, dili magkasala. Kinahanglan og dugay nga panahon mao kanang gitudlo sa kalibutanong kaalam aron makadawat og kaluwasan. Apan unsa man ang giingon sa Biblia, dili pinaagi sa buhat ang pagpamatarong, kundi pinaagi sa pagtuo. Kini lahi gyud sa kalibutanong kaalam. Ang kaluwasan dili nanginahanglan og dugay nga panahon aron mahitabo. Giingon sa Jude chapter 1 verse 3, ang pagtuo nga kausa lamang gihatag sa mga balaan. Dili ba lahi kini sa giingon sa kalibutanong kaalam? Giluwas kita ni Jesus pinaagi niini nga kahibalo. Wala niya kita giluwas pinaagi sa kalibutanong kahibalo o kahibalo sa tao. Ang kalibutanong kaalam kay wala nakasabot nga adunay lain nga mipas-an sa ilang sala. Nganuman, tungod kay bisan ang mga tao wala makasabot kung unsang ilang mga sala. Busa, unsaon pa ka nga kini ipapas-an sa uban? Apan si Jesus mipas-an sa tanan natong mga sala sa iyang kaugalingon. Busa, sumala sa nisulat, pinaagi sa kaalam, daghan ang gihimong matarong. Nagpasabot kini nga dili gikan sa kahibalo o pagsabot sa tao, kini usa ka kahibalo nga labaw sa kasabutan sa tao. Usa ka gugma nga labaw sa kasabutan sa tao, gugma nga dili mapadayag sa tao,
og pinaagi sa kanang kahibalo ug ugma giluwas kita sa Dios. Mao kanang pasabot sa gisulti nga pinaagi sa kahibalo sa iyang kaugalingon nga akong alagad nga matarong magapamatarungon sa dagan. Ug labaw pa, pinaagi sa kaalam, daghan ang pagamatarungon. Dili ba si Jesus mismo mao ang kahibalo? Kana nga kaalam, wala lang nagpabilin sa iyang kasing-kasing. Ang maong kaalam gibuhat uban sa lihok. Si Jesus bianhin nining kalibutan na og namatay sa krus uban sa maong kahibalo. Kana nga kaalam wala nang pabilin sa iyang unahuna. Ingon sa Filipos chapter 2 verse 8, bisan hangtod sa kamatayon o hangtod sa kamatayon sa krus, kana ang kahibalo gihimo hangtod sa kamatayon, kana ang kahibalo mo'y nagpamatarong kanato. Giingon sa Proverbs chapter 3 verse 18, siya mao ang usa ka kahoy sa kinabuhi, kanila nga mukupot kaniya. Ug sa Proverbs chapter 11 verse 30, ang bunga sa matarong mayo sa kakahoy sa kinabuhi. Ug katong magialamon makadali ug makalag. Proverbs chapter 9 verse 11, kay pinagi kanako ang imong mga adlaw pagapilo-piloon o mga tuig sa imong kinabuhi pagapadaghanon. Kini nga mga bersikulo kay gibalik-balik gipamulong sa Proverbs o sa proverbio kawikaan. Si Jesus pinagi sa iyang kinaadman daghang mga tao nga ang nadaog. Si Jesus tungod sa iyang kinaadman o sa iyang kaalam daghan ang nahimong bunga sa kahoy sa kinabuhi. Gibuhat kini ni Jesus pinagi sa iyang kaalam. Ang kaalam nga kini kay gilarawan sa Filipos chapter 3 verse 8. Ato ni siyang tunganan sa pagbasa. Filipos chapter 3 verse 7, bisan pa niini ang mga butang nga kanako kaniadto pagdaog, kinagiisip ko nga kapildihan tungod kang Kristo. Oo, sa pagkamatuod, giisip ko ang tanang mga butang nga kapildihan tungod sa pagkahalangdon gayud sa pag-ila kang Kristo Jesus nga akong Ginoo. Nga tungod kaniya, giantos ko ang kapildihan sa tanang mga butang o giisip ko sila nga mga sagbot aron lamang maako si Kristo o nga makapalagan ako diha kaniya nga wala magbaton sa pagkamatarong nga akong kaugalingon bisan niadtong sa kasuguan kundi kadtong pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Ang pagkamatarong nga gikan sa Dios pinaagi sa pagtuo. Sa verse 8, pagkahalangdon gayud sa pag-ila kang Kristo Jesus nga akong Ginoo. Labaw nga bili sa English nga translation, absolute value. Kung ako adunay usa ka butang nga labing bililhon, ang gagmay mga butang mawadan og bili. Mao kana ang rason nganong giingon ni Apostol Pablo nga giisip niyang basura ang tanang butang. Pilay akong pilay mga butang nga gipanag-iya ni Pablo. Gipanghambog ni Pablo ang mga butang nga iya kaniadto. Nga circumcision gi-circumcidahan sa ikawalo ka adlaw sa kaliwatan sa Israel sa banay ni Benjamin, Hebrohanon sa mga Hebrohanon, may tungod sa kasuguan, Pariseo, may tungod sa pagsingkamot, nagluto sa iglesia, may tungod sa pagkamatarong nga tungod sa kasuguan, hikaplagan ako nga dili masaway. Daghang kalibutanong sumbanan nga na kaniya, apan giisip niya kining tanan nga basura. Nganuman, tungod kay ang pagkaila kang Hesukristo nga akong Ginoo kay nakapahinungdanon. Muni pinakaimportante, kini mo ang labing bililhon, ang tanang butang dinhi sa kalibutan adunay gamay ra nga bili. Apan walay bisan unsa dinhi sa kalibutan nga may dakong bili. Una-una ang bili o kantidad sa ingon nga aspeto, una-una to ang bulawan. Sa dihang giingon ako nga ang pulong bulawan murag ningdan-ag umisiga inyong mata. Anyway, una-una ang bulawan. Kung papilion mo taliwala sa bulawan o pilak, no panalitan usa ka kilo nga bulawan o usa kilo nga pilak, unsa man yung pilion? Kung adunay mingon ang pilion ako kay pilak, kana nga tao kay buang gayud. Wala man nganong man imong pilion ang pilak? Siyempre bulawan ang pilion, sakto ba? Apan unsa man kung adunay usa ka diamante nga pareho sa kabuhaton sa bulawan, kung papilion ka sa duha, unsa man imong pilion? Pero bulawan gyapon akong pilion. Kung ingon sa usa ka tawo nga nakadesisyon na siyang kasing-kasing o hangtod sa katapusan bulawan lang iyang pilion, mas labaw pa siya kabuang. Sa maong kahimtang, angang imong pilion mao ang diamante. Unya, kung tan-awon nimo ang bulawan, nganong gipili nimo usahay ang bulawan o usahay ilabay? Kini tungod sa dili sigurado nga kantidad. Ang kalibutan
adunay dili sigurado nga bili. Adunay pipila ka mga tao nga nag-ingon nga wala ako magunahuna apan kini usa ka dili pagsinabtanay. Apan silang tanan walay espesipikong bili. Ingon usab niini ang imong bahandi. Nagtuo ka ba nga pobre ka? Kana tungod kay gikumpara nimo ang imong kaugalingon sa mga tao nga mas daghan na kaysa kanimo. Nagtuo ka ba nga maluya ka? Kana tungod kay imong gitandi ang imong kaugalingon sa mga tao nga mas himsog kaysa kanimo. Depende kung kinsay akong ikumpara o ato ikumpara sa atong kaugalingon. Makusganon ko o mapaubos o maluya. Mao kana ang bili sa kalibutan. Tinuod ba kini nga bili? Kung ang bili mausab depende sa sitwasyon, sa palibot, ug sa unsa nimo kini gikumpara. Dili kana tinuod nga bili. Gitawag nila kini nga walay pulos nga kahibalo. Gitawag nila kini nga usa ka butang nga lumalabay. Walay kahulugan, madunot, kini mahanaw. Ang tanan ng mga butang sa kalibutan ingon niana, dinhi sa kalibutan kung nakay kahibalo gahom og salapi, pila ka tuig ang mulungtad kung ipanghambog ko kini. Ang Biblia nag-ingon nga kining tanan mahanaw. Mahimong walay pulos ug magukod sa hangin. Karon, unsa ang tinuod nga bili? Ang tinuod nga bili usa ka butang nga adunay parehas nga kantidad sa bisan unsang sitwasyon, bisan unsang palibot ug bisan unsang kahimtang, mao kana ang kahibalong ni Hesukristo. Gingon sa Hebreo o Hebrews chapter 13 verse 8, si Hesukristo mo mao sa gihapon ang sa kagahapon ug karon ug sa walay katapusan. Ug sa James chapter 1 verse 17 o Santiago 1:17, wala ang pagkausab bisan ang landong sa pagabalhin. No ang Dios hingpit. Oo, sa pagkamatuod giisip ko ang tanang mga butang nga kapildihan tungod sa paghalangdon gayud sa pag-ila ni Hesukristo kang Kristo Jesus nga akong Ginoo. Ingon ni Apostol Pablo, giawhag kita ni Apostol Pedro nga motubo sa atong pag-ila kang Kristo sa katapusang bersikulo sa katapusang kapitulo sa ikaduhang Pedro. Apan nagtubo kamo diya sa grasya ug sa pag-ila sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Sa katapusan, hunaw-naon nato. Unsa nga matang sa kinabuhi nga motubo aron makabot ang himpit nga bili? Ang pag-ila kang Hesukristo. Giunsa nato motubo sa atong kahibalo may tungod kang Kristo. Ang mao nga labing taas nga matang sa kahibalo pag-ila kang Hesukristo. Sa katapusan, gusto ko nga imong hunaw-naon kini. Una, atong hunaw-naon. Kinahanglan nimong hunaw-naon ug maayo kung kinsa si Hesukristo. Ingon sa Matthew chapter 16 verse 16, si Pedro mihimo sa talagsaong pagpahayag sa pagtuo. Ikaw mao ang Kristo, ang anak sa Dios nga buhi. Makaigsuunan, kining deklarasyon sa hugot nga pagtuo sigurado. Ang rason kay si Jesus niingon sa Matthew chapter 16 verse 18, sa ibabaw niining bato nga mao ang pagtuo nga gipahayag ni Pedro, pagkatukuron ko ang akong iglesia ug ang akong ganghaan sa Hades dili makadaog kaniya. Ang kaalam nga nagpugong sa atong matang sa kaalam mao ang pag-ila kang Hesukristo. Ang bili sa pag-ila kang Hesukristo nga usa ka kasiguradong bili mulabaw sa tanang butang nga walay kasiguruhan. Ang labing kahibulungan nga pag-ila, pagkahibalo nga si Jesus mao ang Kristo ug Dios, dapat nato pamalandungan kini sa usa ka gatos kay gayon sa matag adlaw. Dili kini pag-usik sa panahon. Dili kini sobra para kanato nga naon matag adlaw nga si Jesus mao ang Kristo nga nagluwas kanato. Ug siya mao ang Dios nga magbubuhat nga naghimo sa langit ug sa yuta. Ang Jehova sa daang kasabutan kini nga kahibalo nga dili mabaylo sa bisan unsa pa. Gusto ko nga kamong tanan magunahuna gayud niini sa ngalawom. Si Jesus misulti sa parehas nga butang kang Marta sa Juan 11:25-26. Si Jesus mingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug kinabuhi. Ang motukan ako bisan siya mamatay, mabuhi siya, ug ang tanan nga nabuhi ug mitukan ako dili gayud mamatay, mituo ba ikaw niini? Niadtong panahon na pitubag si Marta sa Juan chapter 11 verse 27, siya miingon kaniya, "Oo Ginoo, ako mituo nga ikaw ang Kristo, ang anak sa Dios, nga mianhi sa kalibutan." No? Pagkatingalahan gayud kini nga kaalam, bisan si Tomas, gawas ko makita ko sa iya mga kamot ang agi sa mga lansang ug kulko ko ang mga tudlo sa agi sa mga lansang,
o ikahinol ko ang akong makamot sa iyang kilid, dili ako motuo. Siya mihapa sa tubangan ni Hesus o mipahayag sa iyang pagtuo. Ginoo ko o Diyos ko. Mga igsoon, ang kamatuoran nga si Hesus ang Kristo ug siya ang Dios nga nagluwas kanako, kinahanglan ninyong hunaon kini sa lalom gayud. Kada adlaw, importante kaayo kini. O gipamatud-an kini ni Hesus sa ato sa Roma chapter 5 verse 8, apan ang Dios nagapasundayag sa iyang kaugaling gugma alang kanato nga sa mga masala pa kita si Kristo namatay tungod kanato. Giingon kini sa Roma chapter 5 verse 8, kaniadto nga ako makasasala pa si Kristo kay namatay para kanako, si Hesus kay namatay para kanako, siya kay namatay para kanako kay Dios. Acts 20:28, ang mga magtatanaw aron pasibsibon ninyo ang iglesia sa Dios, gipalit niya ang sa iyang kaugalingong dugo. Dili nato kini nga kalimtan. No ang kamatuoran nga siya namatay para kanako, ang paglambo sa kahibalo kang Hesukristo kay nagpasabot nga si Hesus kay Kristo ug Dios, ug siya ang Dios na namatay para kanako. Sa diha nga naluwas na ta, naibaw-an nato kini og tin-aw. Pero bisan pagkahuman nato maluwas, dapat nato nga may baw-an kini ug mas labaw pa og lalom. Ug unsang ipasabot nga si Hesus kay namatay para kanako? Kini kay naa sa Galatia chapter 2 verse 20. Gilansang ako sa krus uban kang Kristo, ug dili nako ang nabuhi, kun dili si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Kung kinabuhi nga kinabuhi ko karon sa unod, di kinabuhi ko sa pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug bitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Mao kini ang atong nasabtan. Gilansang ako uban kang Kristo. Hunaon ni sa tanan. Unsa ka katingalahan nga kahibalo nga aduna kita nga mga Kristohanon? Aduna kita kahibalo nga lahos sa oras ug lugar. Nganong ingon ani? Tungod kay nabuhi ta sa tuig 2025. Sakto ba? Kita ang mga tawo nga adunay tin-aw nga pag-ila sa kamatuoran nga kita nga nabuhi sa tuig 2025. Kikilansang uban ni Hesus 2000 ka tuig na ang milabay. Ang mga tawo nga wala nabuhi angtod sa edad nga 70 paingon sa 80, 70 to 80, nagtuo nga gilansang sila sa krus uban ni Kristo 2,000 ka tuig na ang milabay. Unsa pagkakatingalahan gayud niining kaalam? Kining kalibutan na dili makatudlo sa mong kaalam. Ngano ang kaalam sa kalibutan limitado sa panahon ug luna. Mao nga wala gayud kini itudlo. Unsay gisulti kanato sa Biblia? Ikaw kay gilansang kauban ni Kristo ug namatay sa krus kauban ni Kristo. Busa, si Kristo nagpuyo diha kanimo. Kini klaro nga gisulti kanato. Kung tun-an pa nato ang imong kaalam na imo, giingon sa Colossus chapter 3 verse 1 paingon sa 3, busa kung nangabanhaw kamo uban kang Kristo, pangitaan ninyo ang mga butang nga tuwa sa itaas din at tuwa si Kristo, nga nagalingkod sa tuong kamot sa Dios. Ibutang ninyo ang inyong hunahuna sa mga butang nga tuwa sa itaas, dili sa mga butang nga niya sa yuta, kay nangamatay kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban kang Kristo diha sa Dios. Siya nagsulti kanato nga kita dili lamang gilansang ang kauban ni Kristo, apan usab sa katingalahan kita gibanhaw uban kaniya. Kini usa ka katingalahan nga kaalam. Kay giingon sa Biblia nga ang kaalam sa kalibutan matapos sa akong pagkamatay. Apan unsang gisulti sa kasulatan may tungod sa mga Kristohanon, busa kung nabanhaw kamo uban ni Kristo. Mga igsuon, usa kini kanindot nga mga pulong. Kitudlo sa Biblia kanato, ako gibanhaw uban ni Kristo. Busa ayo ibutang imong unahuna sa kalibutanong mga butang. Pangitaan ninyo ang mga butang nga naa sa itaas. Kita ang mga tawo nga nangita sa ibabaw. Sa Santiago chapter 3 verse 17, ang kaalam nagikan sa itaas. Santiago chapter 1 verse 17, ang tanan nga maayong hiyas ug ang tanan nga hingpit nga hiyas nagagikan sa itaas. Na ginabubo sa amahan sa mga kahayag nga kaniya walay pagkausab bisan ang landong sa pagkabalhin. Ang mga Kristiyano o mga Kristohanon mao kadtong nagpuyo nga adunay adlaw-adlaw o adunay inadlaw nga tagana sa kaalam bikan sa kahitasan. Kini nga kaalam mo ang kahibalo ni Hesukristo, ang kahibalo sa kalibutan wala makaila o dili gayud makabaton sa kahibalo ni Hesukristo. Siya nga nakahibalo sa tin-aw nga ako namatay uban ni Hesus ug nabanhaw pag-usab uban ni Hesus, mao usa nga mabuhi uban sa hunahuna ni Kristo. Giingon sa Filipos chapter 2 verse 5, batunin ninyo kini nga hunahuna nga diha usab kang Kristo Hesus.
Unsa ang kasing-kasing ni Kristo Jesus? Nga bisan og managsama sa Dios. Nga bisan og managsama sa Dios. Nga nagalungtad sa kinaya sa Dios, wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios ingon nga nag-usa kabutang nga pag-awon, kundi naghuka sa iyang kaugalingon, misulob sa dagway sa usa ka ulipon nga gihimo sama sa tao. O kikit-an siya sa dagway sa usa ka tawo. Siya mapakita sa porma sa tao, nagpaubos siyang kaugalingon nga nahimo nga masinugtanon bisan hangtod sa kamatayon o sa kamatayon sa krus. Pinagi sa pagpaaga sa iyang dugo, kini ang hunahuna ni Kristo. Ingon niini ang among pagkinabuhi. Ang atong pagkinabuhi. Kung kita magkinabuhi o ba niini nga panghunahuna, kita mutubo diya sa pagkaila kang Kristo Jesus. Ang kinabuhi nga gipuy-an uban sa kasing-kasing ni Kristo Jesus, musa bantay lang si Jesus, si Hesus Kristo. Palandunga ang apostol sa labang saserdote sa atong pagsugid nga mao si Jesus. No, kini nag-ingon sa mga mag-focus kang Jesus ug dili mabalda, mao kini ang giingon sa Hebrehanon chapter 3 verse 1. Kini mao pag-ila kang Kristo Jesus, ang pagbaton sa panghunahuna ni Hesus Kristo o pagkinabuhi nga gipahinungod kang Kristo Jesus na bag-o kanato kada adlaw. Giingon sa ikaduhang Korinto chapter 5 verse 17, nagsulti kanato busa kung bisan kinsa nga anak kang Kristo, bag-o siya nga binuhat, ang mga butang nga daan na nagpangagi na, ani karon sila na nga bag-o. Ang pag-ila kang Kristo, nagbag-o kanako kada adlaw. Pag-ila kang Kristo, usa ka bag-ong panagway, usa ka bag-ong kasing-kasing, usa ka bag-ong nauna, usa ka kinabuhi nga panguluhan sa balang espiritu. Kini ang kinabuhi sa tinuod nga espirituhanong pagsimba. Ingon sa Juan chapter 4 verse 24, ang Dios espiritu man o kinahanglan nga ang managsimba kaniya sa espiritu sa kamatuoran. Kini ang kinabuhi sa pag-alagad sa Dios pinagi sa pulong sa kamatuoran. Ang gigiyahan sa balaang espiritu, pinagi niini nga kinabuhi, mas makaila kita ni Hesus Kristo. Kini ang kinabuhi sa pag-ila kang Hesus, ang kamahinungdanon sa paghibalo. Kini nga matang sa kinabuhi adunay mga timailhan ni Ginoong Hesus. Ingon sa Galatia chapter 6 verse 17, nag-ingon, sukad karon wala unta ing bisan kinsa nga magasamok kanako. Kay kidala ko nga pinatik sa akong lawas ang mga timaan ni Hesus. Unsa may naa niya? Pinatik sa akong lawas ang mga timaan ni Hesus. Usa ka kinabuhi nga adunay pagsubay ni Hesus Kristo. Kini mo ang kinabuhi nga motubo diya sa pag-ila kang Kristo Jesus. Dili ba ingon ini ang paagi sa atong paagi nga atong mahimamat ang Ginoo? Usa ka paagi nga makaingon kita nga atong mahimamat ang Ginoo mao ang pagmata. Sa Psalms 17 verse 15, matungod kanako magatanaw ako sa imong naong sa pagkamatarong, matagbaw ako sa diha nga mahigmata ako sa pagtan-aw sa imong dagway. Maigsuon sa diha nga nakaplagan na nato ang Ginoo, unsa pang atong matagbaw? Ako matagbaw ng dagway sa Ginoo mo porma kanako. No, gusto namo nga may sama sa Ginoo. Si Apostol Pablo maingon sa unang Korinto chapter 11 verse 1, maning-ingon kamo kanako, maingon nga ako usab nag-ingon kang Hesukristo. Sapagkat tinuod dili ba kitang tanan gusto nga si Kristo maporma dinhi kanato? Ingon niini ang atong pagkinabuhi nining kalibutan na hangtod nga mahimamat nato ang Ginoo. Sa Daniel chapter 12 verse 13, atong lang taon. Daniel chapter 12 verse 13. Nagiingon ang Dios no kang Daniel. Daniel chapter 12 verse 13. Dunga nato sa pagbasa. Apan padayon ka sa imong panaw hangtod nga moabot ang katapusan. Kay ikaw mapahulay ug motindog sa kalipayan sa imong bahin sa katapusan sa mga adlaw, apan padayon sa imong panaw hangtod nga moabot ang katapusan. Pasaylo ako, kini nag-ingon sa English nga version, go your way till the end. Kini nag-ingon, lakaw sa imong kaugalingong dalan hangtod sa katapusan sa kalibutan, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang kinabuhi nga atong gialagaran sa Dios, ang kinabuhi nga atong gialagaran sa Dios dinhi sa kalibutan, kita nagsugod sa usa ka buhi nga pag-ila kang Kristo Jesus ug nagtubo diha kaniya. Dili kita mohunong sa tunga-tunga sa atong paglakaw. Si Jesus miingon sa Matthew chapter 16 verse 24, unya si Jesus miingon sa iya mga tinun-an. Unya si Jesus nag-ingon sa iya mga tinun-an, kung kinsa ang buot magsunod kanako, magtumili siyang kaugalingon, magpas-an sa iyang krus ug sumunod kanako. Apan giunsa niya pagsulti kanato sa pagsunod kaniya, siya miingon ngadto sa katapusan hangtod sa katapusan. Hebrews chapter 3 verse 14, kung ginapalig-on ta ang sinugdan sa atong pagsalig hangtod sa katapusan.
Kinahanglan natong tan-awon kini hangtod sa katapusan. Kung surrender ka sa tunga-tunga, walay pulos. Mao kini ang gisulti ni Apostol Pedro nga atong buhaton sa katapusan sa panahon. Apan managtubo kamo diha sa grasya ug sa pag-ila sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Kinahanglan mas klaro natong masayran gikan sa Biblia kung unsa gayud ang katapusan sa panahon pinaagi niini mga pulunga. Ug unsa ang atong gikinahanglan sa katapusan nga mga panahon, sa katapusan sa akong kinabuhi, sa katapusan sa akong kamatayon, ang akong gikinahanglan dili ang akong mga ginikanan, dili ang akong bana, dili akong asawa, kini mao si Hesukristo. Siya miingon nga motubo sa pag-ila kaniya. Hinaot na kitang tanan motubo sa pagkaila ni Hesukristo kada adlaw. Magampo na ta. Amahan namong Dios, pasalamat kami kanimo gikan sa kinahilad-man sa among makasing-kasing sa imong grasya ug gugma. Palihog tudluoy kami kung unsang panahona ang among gipuy-an. Palihog hatagid kami og tin-aw nga panan-awon kung unsa ang labing kinahanglan namo nga nagpuyo sa katapusan sa panahon. Palihog panalipdi og giyahay kami aron nga ang among mubo nga kinabuhi dinhi sa kalibutan dili mahimong oportunidad nga molabay sa kawang ug walay kahulugan. Hinaot nga ang among panahon dinhi sa yuta mahimong usa ka bililhon nga Kristohanong kinabuhi o makapahimuot kanimo og nagpakita sa imong himaya. Palihog hinumdumi og giyahi ang matag usa kanamo kining tanan ang gipangayo sa imong bulahan nga makamot. Kami nagapasalamat kanimo, kami nagampo sa pangalan ni Hesukristo. Amen.